Hallelujah! Mayong adlaw, Luzon, Visayas, Mindanao, lakip na sa ibang bansa. Yan asab ang inyong higala sa kanginan, higala sa social media. Pastor Jen, makasayos na po makaiksunan sa pulong sa Dios. Og niya ko karon iksun sa isa ka lugar. Hallelujah! Nga daghang kayo bato o kadunay tubig. Amen! Dunay isa ka butang makaiksunan nga gusto na akong isayos nga kaninyo. Pinagi niining tubig makaiksunan nga atong makita. Amen! Ang ako makaiksunan nga ikasir nga kaninyo nga mo ang kulong sa Dios nga human kita mabautismuhan unsa ang angay natong buhaton. Amen! Kay daghan tao makaiksunan din sa kalibutan nga human sila nabautismuhan, wala sila'y angay gibuhat. Daghan nagundang makaiksunan sa pag-alagad o gaygo lang makaiksunan nagpabautismo. Siguro makaiksunan na akong nakita nagi siguro sabay lang sa tama siguro to. Pero sa tinuod lang igsoon sa tanan nga makadungog niini nga mensahe o makaagi niining mensahiya. Hallelujah. Igsoon suginlan ko ikaw sa human ka mabautismuhan duna kay angay nga buhaton. Unsa angay nimong buhaton? Una-una igsoon ang imong buhaton mao makaigsuna ng pagdawat sa Espiritu Santo. Amen. Giginahanglan igsoon nga dawato nimong Espiritu Santo. Kay sumala makaigsunan sa John chapter 20 verse 22, bisan pa ang mga apostoles, giatagan sa Ginoo makaigsunan sa Espiritu Santo. Nganong gikinahanglan man mga kaigsunan nga dawato natong Holy Spirit. Kay ang Holy Spirit mga kaigsunan, mao kini ang mugiya kanato, mao kini mga kaigsunan na mga tudlo kanato kung unsay angay natong buhaton. Amen. Og daghan kayo karon makaigsunan ang nabautismuhan sa tubig pero wala nakadawat sa Holy Spirit. Igsoon suginlan ko ikaw kung wala pa nimo nadawat ang Holy Spirit pag umani imong bautismo gikan karon tinguhae nga kini imong madawat. Amen. Tinguhae kini nga imo kining madawat. Hallelujah. Ingon pa ang John chapter 3 verse 3 hangtod sa 5 makaigsunan ingon pa niya dina sa versikulo 5 ang dili matao sa tubig o sa espiritu dili makasulod sa gingarian sa langit. But pasabot igsoon nga gikinahanglan nga imong dawaton ang Holy Spirit. Ikadalawa makaigsunan nga imong angay buhaton human ka makaigsunan nga mabautismuhan sa tubig makaigsunan ikadalawa ang imong buhaton makaigsunan mulahutay sa pagtulunan sa mga apostoles. Amen. Ikadalawa din natong buhaton makaigsunan human kita mabautismuhan. Hallelujah. Mulahutay kita makaigsunan sa pagtuon o pagtulunan, pagpaminaw makaigsunan kung unsa ang gitudlo sa mga apostoles. Acts chapter 2 verse 42 makaigsunan kung ato kanang basahon dira nato mabasa makaigsunan nga mupadayon kita mulahutay kita sa pagtuon kung unsa makaigsunan ang gitudlo sa mga apostoles. Gani sa tanan nga nabautismuhan na din ha, pinagi sa tubig nabautismuhan sa ngalan ni Jesus lahutay jud. Amen. Dili pwede makaigsunan nga wala na kay gihimo. Dili pwede makaigsunan nga haleluya nga gipasagdan ng nimo ang pagtulunan sa mga apostles. Ikatatlo makaigsunan nga angay natong buhaton. Ingon pa ang Hebreanon kapitulo 10 versikulo 25 makaigsunan. Dili panagbiya sa panagtigom. Amen. Human ka na bautismuhan makaigsunan pinagi sa tubig sa ngalan ni Jesus. Gikinahanglan nga dili ka mubiya sa panagtigom. Daghan karon makaigsunan nga gibautismuhan pinaagi sa tubig sa ngalan ni Jesus nibiya na sa panagtigom tungod sa trabaho, tungod sa kabisyon igsoon suginlan ko ikaw. Sayang ang imong gidawat mo ang bautismo kay nibiya ka makaigsunan sa panagtigom. Gikinahanglan nga dili jud nimo bihaan ang panagtigom. Amen. Hebreanon 10:25. Dili nimo bihaan ang panagtigom. Ikaw pat makaigsunan nga angay natong pagabuhaton makaigsunan. Hallelujah. Nga human kita na bautismuhan pinagi sa tubig sa ngalan ni Jesus. Hallelujah. Mag kinabuhing balaan. Ingon pa makaigsunan ang 1 Thessalonica kapitulo 4 versikulo 7. Kini makaigsunan isa ka buluhaton sa tanan nga nabautismuhan sa tubig sa ngalan ni Jesus. Dili pwede makaigsunan nga nabautismuhan ka. Hallelujah sa tubig nga wala ka nagkinabuhing balaan.
gikinahanglan makaigsunan magkinabuhi ka ang balaan. Amen. Kay requirements ni makaigsunan sa isa ka tao nga nagdawat makaigsunan sa bautismo. Pinagi sa tubig sa ngalan ni Jesus. Ikalima, makaigsunan unsay atong buhaton. Ingon pa makaigsunan ng 2 Corinthians chapter 6 verse 14 to 18 makaigsunan magpalain sa kalibutan. Amen. Human ka nakadawat makaigsunan sa bautismo sa ngalan ni Jesus pinagi sa tubig gikinahanglan magpalain ka sa kalibutan. Pero unsay gibuhat sa uban makaigsunan wala nagpalain sa kalibutan. Igsoon useless ang imo karon nga gidawat nga bautismo pinagi sa tubig sa ngalan ni Jesus nga wala ka nagpalain sa kalibutan gikinahanglan magpalain ka sa kalibutan. Dili ka na makaigsunan kalibutanon. Biyaan na nimong mabuhat makaigsunan nga na sa kalibutan kay nabautismuhan ka na sa tubig sa ngalan ni Jesus. Ikaw no makaigsunan nga imong buhaton. Hallelujah sa dira nga nabautismuhan ka sa ngalan ni Jesus pinagi sa tubig. Ang ikaw no makaigsunan ang Malakias kapitulo 3 versikulo 8 hangtod sa 11 gikinahanglan nga mutabang ka sa buluhaton. Amen. Gikinahanglan mo tabang ka sa buluaton sa ministry ni pastor sa iglesia unsa man makaigsunan obligasyon nimo ni. Amen. Kay kun atong lang taon makaigsunan sa panahon sa mga apostoles tong 3,000 ka tawo makaigsunan nga gibaptize ni Apostol Pedro makaigsunan pinagi sa tubig sa ngalan ni Jesus nagtinabangay sila. Amen. Adunay uban makaigsunan kung atong lang taon gipamaligya nila ang ilang uma gibahin-bahin giatag makaigsunan sa adunay gikinahanglan. Muna'y obligasyon po nimo igsuon kini. Muna'y sa tanan nga mga nagtanaw nini, unaminaw nini, makaigsunan karong takna, obligasyon dahil nimo. Tungod kay, nakadawat ka na makaigsunan sa bautismo sa ngalan ni Jesus pinaagi sa tubig. Sunod makaigsunan. Unsay atong buhaton makaigsunan, hallelujah sa dira, nga nakadawat na ta sa baptism. Sunod makaigsunan, magmainampuon ka. Amen. Dagan mga tao sa kalibutan makaigsunan uman na bautisman sa tubig sa ngalan ni Jesus, di ka balo magampo. Dili ka balo makaigsunan magpangamuyo sa Ginoo. Igsoon obligasyon nimo, trabaho nimo. Kay nakadawat ka na makaigsunan sa bautismo sa tubig pinagi sa ngalan ni Jesus, magmainampuon ka na karon. Amen. Kani ato dili ka mainampo, di ka kabalo magampo sa imong pagkadungog nining mensahe karon. Hallelujah. Magmainampoon ka. Sayang ang imong pagdawat sa ngalan ni Jesus sa bautismo makaigsunan sa tubig nga dili karo dili ka gihapon kabalo magampo. Sunod makaigsunan. Hallelujah. Nga gikinahanglan nga imong buhaton tungod makaigsunan na baptize ka in Jesus name last makaigsunan gikinahanglan nga magpaabot ka sa pagbalik ni Jesus. Tito kapitulo 2 versikulo 11 hangtod 13. Obligasyon nato makaigsunan. Hallelujah kay kita ni dawat na sa tubig sa bautismo sa ngalan ni Jesus, obligasyon nato magpaabot sa pagbalik ni Jesucristo. Amen. Pero suginlan ko ikaw igsuon. Samtang ta nagpaabot makaigsunan sa pagbalik ni Jesucristo. Kung unsa ang atong nadunggan karon, unsa ang atong makaigsunan, hallelujah, nga natunan karon kato trabaho nato. Dili pwede makaigsunan nagpaabot ka sa ngalan ni Jesus nga dili nimo to madawat, dili nimo to makaigsunan mahimo. Amen. Kani sa tanan nga katawhan nga naminaw karon. Sa tanan nga katawhan, hallelujah, nga nakadungog sa mensahe karon, hinuktoke pag-ayo ang imong kinabuhi. Ang imong kaugalingon, pamalandungi makaigsunan ang imong binuhatan. Human ka na baptize in Jesus name sa tubig. Unsa ang imong gibuhat karon? Gibuhat ba nimo makaigsunan ang pipila nga atong natun-an karon basig wala. Amen. Kung wala nimo nabuhat igsun pamalandungi, sayang ang imong nadawat ang bautismo sa ngalan ni Jesus. Basig napilitan ka lang, basig makaigsunan ni sabay ka lang sa tama, basig makaigsunan, hallelujah, nadasig ka lang igsoon. Sayang ang tanan. Gani sa tanang katawhan nga nakadungog ini nga mensahe. Hallelujah. Panahon na karon nga imong buhaton kung unsa ang imong nadunggan. Amen. Panahon na karon igsoon nga doon na kay himoon. Amen. Gani sa wala pa matapos ang imong kinabuhi.
so wala pa mubalik ang Dios. Ang pipila nga atong natunan karon ang inaot ko, makita na sa imong kinaboy. Dalay ko na nga atong buhi nga Dios. Madamo nga salamat sa imo pagpaminaw o paghatag igayon ang akong mga pagampo. Sunod tuig, sunod bulan, sunod simana, bag-o ka nang binuhat. Laygo ng Dios, himayag dungog ang ibalik nato sa Ginoo. Ini ang inyong higala sa kanginan, higala diha kang Kristo, Pastor Jen, nagabuhat lang makaigsunan para sa kaymayaan sa atong Ginoo.